kabalo ani? Ha? Par dancing mo ni par dancing. Oh, Sama na, koy. ay, asog yun, di kalayo man. Kaon kalani, koy. Sama na, tambis, dili ko ano oy, kanira ako oh. Di man na kaon, koy. Aw, di ba gini makaon? Isa pa din makaon kalayo. Nangulag. Unsa? Makaon o kalayo si Damulag? Upo man to. Binuang. No. Talalaan na di ato niya oy. Tara tara, tawag na tata. Tara tara, dali tagyaw. Dalikit, dalikit. Dalikit, baktas. Layang baktas. Uy, okay. Ato naman namulag. Usa mo na mo lang, Kit. Ay na si pangutan na, Gib. Tara na, Kit. Atol ta ka Ayaw Damulag. ko, Kit. So, tawa na nga. Diretso na maglakaw. Di ba yung tumags ng pangtana? Sama ning ubuoy. Grabe naman kayo ni. 2025 pa maning ubuhan na pa mangyapon. 2026 na. Pumatay ng ngurukuan eh. Dam, sino giniingon ni Kintab si Dam pag iubo ka? O tinood ay palayo ni mo asong sa manangan dada mag-anak diri. Uy nga, tambal man eh. Saan na mga dada? Mobilizer? Ayaw, Jam. Upo ka, Jam. Unsa Kit? Ana siya nga magpatubo ba daw ka? Sabi ka lang niya sa kog, ICU? Kulang balala namulag. Ayaw, Kit, tiwasa naman nung kunin mo. Ano na lang Dam, paasuhan na lang tiga para maayo ng kubunin mo. Koy, kabalo kang giubo ko, ipalayo na, basi masumbagan ta karon. Ayaw, Jam. Ba't wala? Bad, mas bad na yung kauban kito. Kinagdadag aso diri, kabalong giuba ko, patyon masiguro ko. Dili, uy. Ikaw ba'y tambalan, ikaw ba'y masuko. Tambal, manggod ni. Tambal, unsa rin nasunod na day? Kung sa'y sulod ani, ang inyong ginalaga nga gabon, gihimo ng aso. Binuang man mo koy. Pero asa man si Kit? Naman, dili. Uy, lalagi ka diya, Kit. Ano na po pang kadara? Asulit ako. Tambal, kini sa ubo Dam. Oh, Sa man, ay tama di bata ba? Kaya sura sa trabaho. takar, magkatambal mo na. Ampin ako na, be. Saman. Patay, Jam. Lalagutan mo lang Lagutan sa'yo. mo. Tambal man na sa ubo. Kabalong giubak ta, sige mo magpasok. Pati bata o, naglagot na si mo. Kailan kasi buwan mo balik na bubantay lang. Tila, noy. Sige po yung kaguraw. Balik dire. Alak ko. Alak. Jikoy. Bantay lang karon Damulag. Kaupan kita kaani karon. Lo, ayaw koy. Masunog ka na. Anong ikuba man nimo akong dulaan? Natambal ra ba to sa ubo? Karon, sunugon na ko pati imong ubo. Koy, kalma lang koy. Ayaw koy. Alak ko. Sunong ka. Tay na karon, daga na lang gidaan kay silaban yung taka. Oh no. Di ka mo daga na. Kani may imo. Ayaw koy. Dada. Ayaw koy.